Naay panahon nga ang Ginoo bisag nakadesisyon na mausab sa dangiyang plano o iyang desisyon. Doon nalay usa ka desisyon sa Ginoo o usa niya ka kabubuton nga di gid niya usbon. Kibaw mo unsa? Di gid siya musaba na sa magkinaon sa pang dagan sa kalibutan o unsay atong binuhatan. Kana ra gyung niingon siya, kinahanglan magbalaan kamo, ingon nga ang inyong amahan sa langit balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Doon ay panahon nga dautan na kay tag binuhatan, mao na nga moingon ang Ginoo, patya na lang na. Parihas mga tao sa Ninibe ba? Patya na lang na. Wa nam na kapuslanan. Sige na mala nagsupak nako, din amo na maminaw. Amo to gasugo siya ni Propeta Hunas. Giingnan sila 40 kaadlaw na lang or kapatan kaadlaw na lang. Patay na mong tanan. Mao na desisyos Ginoo. Niya kay ang mga tao nagbag-o man. Nagbag-o sila. Dili nagbag-o nga gikan sa pagkabalaan ni ngadto sa pagkadautan. Gikan sa pagkadautan ni ngadto sa pagkabalaan. Nya kay mao may ilang gibuhat gikas pagkadautan ni ngadto mas pagkabalaan. Ang desisyon sa Ginoo para sa ilang pagkadautan nausab nganuman di man usbon sa Ginoo ang iyang desisyon nga kinahanglang mahimo gyud mong balaan. So kutob sa musod sa pagkabalaan nga kinabuhi, tagaan gyud Ginoong pabor kay naigo naman sa iyang kabubuton. O mao tong nausab ang planos Ginoo, wa na niya patya ang taga Ninibe ning kuan na siya ning hatag na nila og kapasayloan sa ilang mga sala. Kamuron unsa naman moron, balaan o dautan? Og balaan nakakaron ay nagyugos ba? Pero dautan gani ka pag-usab sud sa pagkabalaan. Di ko no, lingi ako no na imong tupad. Yung na balaan na ka, na balaan na ka, na niya maingon gani siya, mura magyawanon pa. Honghongi sad na, pag-usab na, kay basig 40 na lang kaadlaw kuwang nimo. Basig 40 na lang kaadlaw ba, patyono na ka, kanang magpuyo-puyo, unsa man na, balaan o dautan? So magpakasal na, magpuyo-puyo. Di yun madag pakasal, pagbuwag og puyo, wa na hikapay. Nga, mangumpisal dayon, antos ba? Antos. Pareha ba sa mga taga Ninibe, gibiyaan nila ang pagkaon, gibiyaan nila ang ilang mga siging lingaw-lingaw. Nagpuasa sila gikan sa tanang tao hangtod sa tanang mananap. Tingnan ka na, lingkod silang sako, abo, wa sila magsulob og mga nindot nga sinina. Kita ra ba dinhi, kusog kay musulob og nindot nga sinina. No? Ilisin na nagsako. Iguli ro nimo sa inyo ba? Ilisin na lang nagsako ang imong isusulob. Kaya nga naman, basig dautan na kay katungodan ng imong mga gipanghimo diyang kuan. Tumo na siya, mausab-usab ba ang planos Ginoo? Muna, ingon ang Ginoo, sige mong pangayog milagro para mausab ang inyong kinabuhi. Dili kumuhatag ninyog milagro, igo na kaayo nga mahibaw mo nga ang sala makapaimpierno, nya kung naa kay sala, pagbag-o dayon. Muna, kinahanglan kita og pagbag-o sa atong kinabuhi. Renewal. Muna kaning panahos Kwaresma, renewal gid ni. Nya, bunga sa atong pagbag-o, mausad ang paghatag mo nang naadihay give. Aning atong usas buluhaton sa Kwaresma is to give.
Ni palit na mo og slot. May na lang na, tagaan mo og opportunity mo kapalit mo og slot. Kay usahay ra bag di mo pahinumduman, no? Di gyud mo muhatag. Agi-agi lang tayo sa opisina, di gyud manghatag. Ang nasulat na, di na ko na usbon. Mao man as Pilato, di ba? Nanghunaw siya tubig. Ingon, ayaw nag-ibutang diha nga ganang kini ang hari sa mga Hudiyo. Ingna nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Ingon des Pilato, ang nasulat ko na, mauna na, din na ko usbon. Ay, di lang tayo nana, ha? Di man ka mo mga liwat ni Pilato. Pamalit dayon. Palit dayon, gusam. Naigsuon, nalingaw biya kay ko ading ato dinhing kinabuhi, no? Nga, usan ni sa mga milagro nga gipakita sa Ginoo dinhi sa atong parokya, sa atong kasinatian. Nagabi, galakaw-lakaw ko diya, gapos hapon. Sa pag-abot na ko dinhi, di jud ko ka-imagine na mauna ni ang mahitabo. Kamugon nga niya mo dinhi, taga dinhi manggid mo. Di jud ta ka-imagine unsa di ay ang mabuhat niining atong paghinatagay. Unsa di ay mabuhat niining atong panaghiusa. Unsa lang gyud ka. Mo na ingong Ginoo, ay mo pagsigpangayog milagro, kamoy himog milagro, paminaw mo sa akong pulong nga gisulting Padersiano, di day pusulting ni Jonas. Posible sa tingali ako sa gipasulting nga pamalit mog slot kay komedya ra ba ning atong slot, pero kani biyang nahitabo dinhi og nahitabo sa kapilinya, it's not a joke. Joke kana nga atong nagasto ron dito moabot na mga hapit na 45 million. Joke pa kana. Kaning ato dinhi dol-dool na ni siya sa 80 million ng atong project dinhi. Joke pa kana siya. Ma-imagine mo usa ka kalabandira ni hatag kag slot diri, ikay nakaingon nga naabot ta aning dapita. Diyan na apay daghang umaabot. Sus, ini kamatay ninyo dito sa langit. Moingon dayon ng Ginoo, tan-awa ang imong gibuhat. Ilala Lord, nakaapil kog buhat ana nga labandira raman ko, masahista raman ko nga buta. Tanawa, di ba buta ka? Tanawa. Unsa ka pagkita sa buta, no? Tanawa yung buta man ko, Lord. Ayohon ti ka. Sos kasayon ra ayohon na ng buta. Pila ka buta giayos Ginoo. Makakita kas imong gibuhat nga porting ninduta. Dili ang pagsunod sa atong garbo nga mo resulta sa kagubot, gubat, hangtod nangaguba ang mga nindot. Tanawa karon sa Ukraine, nangaguba na ang nindot tungod kay nagsunod naman sila sa ilang pulong. Di naman ka maong mag-usab sa ilang kasing-kasing. Ang garbo man, makaguba ng garbo, di na makapanindot. Tanawa ng ba nag-asawa nga mga garbuhon pulos, bati kay naong guba pang pamilya. Tanawa ng mga bana nga anda mo usab sa ilang kasing-kasing og mga asawa. Ikahibaw niya nga ang iyang bana nakapanguyab og tulo ka buok, moingon dayon siya, higugmaon ang upat. Di ba? Di na usab nang imong paghigugma sa una ang imo ra bantong bana imong higugmaon. Karon kay tulo naman ka buok iyang kabit, higugmaon ang upat. Uy, nahimo mang napo, higugmaon ang 11. Di pwede. Pwede dili. Dili mga buangon mong dagko. Pwede. Nyawag imo nang buhaton, way gubot. Pero ingnaw, ang usa lagi imong higugmaon, awaya tong napo kabukabit. Di ba hasta ka nang imong bana, mahimo na nimong kaaway kay mas gihigugma man to niya kay kanimo. No? Mas lami man to kay nimo, ikaw luod naman kay kadto may mga arang-arang. Pero imong higugmaon silang 11, ang imong bana makaimong gina, ang ako ding asawa is the best woman in the world. Ika nala iyang higugmaon, biyaan to niyang napo. Kaya nga naman, nakakita siya, unsa giday ka, you are the best. Ano? Pero mospinos, ana siyang mga 15 katuig, mga 20 katuig, una pa na siya ka-realize. Pero sagdi lang, basta naalang yung kabaghuan, ang taga Ninibe gani, 40 na lang kaadlaw kuwang, nabag-o pa man gani.
nakapuntos pa man yun. Ikaw pa ba nga, pag-realize ni mo ana, napakas edad ng mga 50 or 60, o napakay mga napo ngadto sa 20 ka tuig nga maka-enjoy pakas ka mahigugmaon sa imong bana. Di ba? Man naman siya dito na po, balik siya nimo. Okay na nimo. Sige, baliho na to. Ang bana na lang, mo higugma sa asawa. Uy, upat naman ikabit sa kong asawa, may ngol sa bana. Higugmaon ang 5. Siya na uno man, siya kisa may ikaunom, siya pari man higugmaon, apil ang sakristan. Simbak ko sa din, inyaw sang apil ang pari, no? Ginay, manindog na ta.